Usa ka balay ang nasunog sa Barangay 28-C sa Davao City kaganina buntag. Usa sa ginatanaw nga hinungdan sa sunog, nakasaksak nga electric fan. Kini ang pagdilaab sa kalayo sa Chavez Street sa Barangay 28-C Davao City pasado alas 8 sa buntag kaganina. Sa imbestigasyon sa Davao Central Fire Station, nagsugod matod pa ang kalayo sa balay nga panag-iyahan ni Jesus Puentes Pina. Nagsimba matod pa ang tag-iya sa balay. Wala matod pa masayod ang tag-iya nga nabilin niya ang iyang electric fan nga nakasaksak pa sa power outlet nga mo'y hinungdan sa kalayo. Pasado alas 10 na sa buntag diyang gideklara kining fire out. Gibana-bana ang mukabat sa 1.8 million pesos ang nadanyos tungod sa sunog. Hinuon walay natalang angol sa insidente. Tambag sa kabumberuhan nga siguraduhon nga walay nakasaksak nga appliances kung walay tao sa panimalay aron malikay sa sunog. Kanang pagmuhawa mo sa kuwan yung balay, dapat siguraduhin yun nakatanggal yun yung mga saksakanan yun. Kaya itong pag-atom, check mo guna mo sa kuwan good. Ang yung appliances na pa nagkasaksak pa. O tapos itong yung check pa yun na lalusaw, yun siya sa kainit.